kalibutan tanan. Dalay ko ng Ginoo sa gyapon siya kauban nato. Niningtag na atong isgutan kining atong pag-anhi diri. Pangutana nga nung ni amata diri. Anong nagsimba man ta. Dagay mga tao nga mahuwa, may balo nga nung nagsimba basta aslo nga din sila napabautismo, niani sila arong pagsimba. Pero sa kapangutana diha, naibaw ba ka nga nung nianhi ka diri? Ug labaw sa tanan, ang dakong pangutana, ngano man nagilukat ta sa Dios, ngano man daw. Mo bitaw na nagtuon ta, aron may baw gyud ta nga aron kini atong ginabuhat dawaton sa Dios. Nga dili lang kay ingo magbuhat ta tungod kay nabasan sa balaod, pero wala di sa to kasing-kasing. Mo nang layo ang kasing-kasing kay wa sila masayod nganong niani sila ug nganong giluwas ang mga tao sa Ginoo. Why God redeemed His people? Ngano mang iyang gilukat ang mga katawhan be? Mawita sa libro o sa Bible, iyang gisulat na di daan kani adto pa. Aron kita may baw. Ingon pa ni sulat ni Moses sa Exodus chapter 2 verse 23 to 25. And it come to pass in process of time that the king of Egypt died, and the children of Israel sighed by reason of the bondage, and they cried, and their cry came up unto God by reason of the bondage. Verse 24, and God heard their groaning, and God remembered His covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. Verse 25, and God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Muna ang Ginoo na lukat nila, kay nga naman ang mga iya sa Ginoo na sight manggod to contempt. Na-sight sila sa reason by bondage. Naamanggod sila sa kagapos. Nagapos sila ba? Unya, malinungdan, nagilak sila. Diha sa Ginoo, niabot kanila ang ilang pagilak tungod sa ilang bondage. Unya, ang Ginoo nakadungog sa ilang groaning. Unya, ang Ginoo na hinumdom sa iyang panaad gadto kang Abraham, Isaac, o kang Jacob. Sa ilahara, patay labot. And God looked upon the children of Israel. Tanawa, nga tulang sa Israel. And God had respect unto them. O kang Ginoo, nagtagad anak, nag-respect sa ilaha, sa ilahang groaning because of their bondage. Yawa sa ato, ang sama ato, muna maabot rata karon nganong usahay, nganong ni-apil man ta, ni-duol man ta, apil man ta, gisaaran sa Ginoo. Although ang pulong sa Ginoo is we are the seeds of Abraham, o promise. Nagi-promise niya, dili lang kay sa tua, sa ilaha yun na. Unya karon kay ilamang gireject, so therefore, apil ta. Sa unsang paagi nga gireject nila. Doon ay sulat gyapon diri gipadayon ni Moses. Nga matod pa niya sa Exodus chapter 6 verse 5 to 9. Maninungdan nganong ni atari, nganong nangalagad ta, o nangalagad sila. Verse 5, and I have also heard the groaning of the children of Israel, whom the Egyptians keep in bondage, and I have remembered my covenant. Ingon ang Ginoo, nagsulti si Moses. Wherefore, say unto the children of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burden of Egyptian, and I will redeem you with a stretched out arm, and with a great judgment.
Verse 7, and I will take you to me for a people, and I will be you a God, and ye shall know that I am the Lord your God, which bringeth you out from under the burdens of Egyptian. Verse 8, and I will bring you into the land concerning the day which I did swear to give it to Abraham, to Isaac, and to Jacob, and I will give it to you for an heritage. And Moses spake speak so unto the children of Israel, but they hearkened not unto Moses for anguish of his spirit and for the cruel bondage. Sadya nga si Moses nagsulti ini, wa sila naminaw tungod sa kagrabe ang ilahang anguish of spirit. Gibatig yun nila ang ilahang kapait, kasakit. Kanang spirit pagbati na kanang cruel bondage, grabe nga bondage ba? Cruel like kanang cruel is murag galing sa pa nga ridging gani kanang puro bato niya ang tubig nga na. Murag di ka kaligo kay puro bato. Niya ang sapa gwapo gito na ako pero batoon lang. Mao sad na ang ilang pagka-bondage, cruel kayo. Niya giluwas gapon sila sa Ginoo. Mo na hinungdan nganong nga ang Ginoo nag-redeem sa mga tao niya. Nga matod pa niya sa verse 7, and I will take you to me for a people, and I will be to you a God, and ye shall know that I am the Lord your God. Gikuha sila, gilukat sila aron mahimong tao o mahimo Ginoo ang Ginoo. Mausad na kita kung apilta kay sila ra may gisaaran, pero because of the promise sa Ginoo kang Abraham nga siya mahimong father of all nations, apil na tab because by faith manang gingon nga ang Dios nila Dios na sad nato. Manang gingon ni Apostol Pablo, ang atong Ginoo manang Ginoo ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Ug ang nagsugo kang Moses mo pa ng Diyos ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac. Gilukat sila tungod kay anaa sila sa bondage, the burden of the Egyptian. Giantos yun nila. Sabi mo 143 years naa sila sa bondage sa dito sa Egypto mo itong mahinungdong mo itong salida nga itawag 10 commandments. Anawar yun na ninyo kung giunsa sa Ginoo paglukat ang mga tao. Kita, kay balo ba mo giunsa paglukat sa Ginoo sa tuwa? Sabi mo, ang paglukat sa mga tao sa Ginoo, gigamit niya si Moses. True, matod pa ang pagtuo sa mga tao sa Israel, adon na gyud redeemer. Nga mo nang hinungdan nga si Moses gigamit, gipadala dito nga aron sila lukaton. Nga maong gani nang giingon dinhi aron mahimong Dios ang Ginoo, sila mahimong tao. Pero unsa ilang giingon sa verse 9, and Moses speak unto the children of Israel, but they hearkened not unto Moses. Wa sila naminaw kang Moses kay ngano ang perting paita na. O sa na mga tao di maminaw karon, di maminaw sila sa mga pulong sa Ginoo kay tungod nga naman aduna gyud kapait, adunay bondage ba. Abi nimo unsa ang ilaha cruel kayo ato doon na punta sa kalibutan nga ang mga Gentiles na bondage pod. O hinungdan mga Kristiyan wa kabalo kung unsa na ilahang bondage nga ilahang gikinabuhi. Mao bito na hinungdan nga aduna tay groaning. Mao kana ang gingon niya sa Roma chapter 8 verse 21. Ingon pa ni Apostol Pablo, because the Creator itself also shall be delivered from the bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God.
For we know that the whole creation, which have the first fruit of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wit, the redemption of our body. Muna ito ang groaning food. Naata sa bondage sa corruption. Ang mga Gentiles, ingon pa ni Apostol Pablo, kamatod pa niya the whole creation. Matod pa niya, anaa sa bondage of corruption. Muna nga, iyang i-deliver ni from the glorious liberty. Nga matod pa niya, because the whole creation, nga matod pa niya is bondage of corruption. Mga matay ba? Kabaw mo ng corruption? Naigiba sa versikulo ganiya, nga matod pa niya, ayaw mo pagtigom og bahandi di sa kalibutan, nga na ang taya og ang tangkob, nga mukot-kot ana. Kay nga naman, walay butang diri sa kalibutan nga dili laos tanan, bisan pa ang parte sa imong lawas. Ang imong kusog, mawala na. Imong unahuna, mawala na. Imong paminaw, mawala na. Ang imong pang simot, ang imong pangtilaw, ang imong pagtanaw, pangawala ra na. Mahanap na ba? Mabitaw na nag-agip para ko kay mawala niya akong pananaw. Pero as long as doon na pa'y time, muna akong gingon, pagitaon ako ang Ginoo, mututog yun ko sa Ginoo. Samtang panay time. Muna iyang gingon ni Apostol Pablo, kita gi-deliver ta nga matod pa niya from the bondage of corruption. Gi-deliver ta into the glorious liberty diya sa mahimayaong kagawasan of the children of God, diya sa anak sa mga Ginoo, anak sa Ginoo. For we know that the whole creation, which is the first fruit, ang tanan manggong create niya, mao na ang first fruit. Kanang binuhat ba? If any man be in Christ, he is new creation. Mao na sila ang mga first fruit of the Spirit, even ourselves grown. Nga, kinahanglan ng ilang kagalingon, mag-grown. Kabaw mo sa ng groaning? Kanang mubati ba sa kapait ba nga kita mga matay, ubang tao baliwala lang nila nga mga matay sila. Bisag Kristohanon baliwala, mao bitan na niya nita because nga mga dunot rata. Sila mga matay lang sila sa kitawag og kanang gihimo sa mga Ehipto kanila nga wala gyud sila pahulay. Wa na sa kaila, mao na ang Ginoo sa panahon ni Moses, gitagaan sila kadlaw pagpahulay, dili lang tanan panarbaho. Mao bitaw na nga ingon ni sa sa Old Testament, sa diya nga gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, nga matud pa niya sa diya nga niabot ng ikapito ang Ginoo ni pahulay. Ni pahulay siya aron ma-refresh na pod. Aron kondisyon na pod ba? Dili ingon nga hangtod na lang mga matay mo na ang bandits, cruel kayo ang bandits sa mga Israelite, kaya nga naman, wala sila'y paulay. Kapoy kayo ang ilahang kinabuhi. Mo na nga ang ilang gibuhat, they cried unto God with their groaning. Unya, na-remember o na, nadunggan sa Ginoo ang ilang groaning, ang ilang mulo. Ang mga tao karon wala man nagmulo nga ang ilahang kinabuhi, mawala. Mingo malang yapon, it is appointed unto man once to die. Tanang tao mga matay, mo bitan ni ani si Kristo magpakamatay. Nagpakamatay aron dili ka mamatay. Sayang lang ng pagpakamatay ni Kristo sa tinuod lang mo sa may bahin na pagpakamatay ni Kristo. Para aron di ta magpakamatay kay ang bayad sa sala kamatayon. So kanang tanang tao di sa kalibutan nagpakasala. Dabot sa tanan nawad-an sa himaya sa Dios. O na ang Ginoo ni ani siya dinhi aron paghatag og himaya aron makagawas ta pinaagi sa glorious liberty, iya tagi pagawas. Unang nangalagad ta sa Ginoo with our groaning. O nang mo cried out po ta for our groaning kanang atong i-groan nga madunot man gud ta.
Ang mga tao, tama tong giingon ni Job. Diha daw sa kamatayon, wa na'y paglaom. The grave cannot hold the truth. Sa umang pa nila pagbaton og laom, niya was lang kabalo yung sa tinuod. Kamu, pagani mo kabalo sa tinuod. Kunya ningon si Jesus Christ sa, if ye shall know the truth, usa mga truth, nga kanang atong pagpangalaga diha kang Kristo Jesus is life na. Kanang life, eternal life, that is our salvation. Should not perish, dili gyud ka malaglag ba? Kay ang mulahutay man, ingon ni Ginoong Hesus, ang mulahutay sa walay katapusan, maoray maluwas. Kung di ka kalahutay, kita man itong kalahutay, kita na mamatay. Manang gingon ni Job, di ka not hope in the truth. Grave. So, matod pa sa Ecclesiastes ni Solomon, in the grave there is no device, no knowledge, no wisdom. Ang sa paman. Kapaw ba mo unsa ng grave? Grave is destruction. Destruction, kalaglagan na puhon. The eternal punishment. Katurang naa sa lugnanan, mamangon na sila ngadto sa punishment. Mao na ang whole creation nga giingon ni Apostol Pablo. Di-deliver niya because the whole creation is groaning. Kanang groaning nga matod pa sa dictionary, kanang moan, kanang mounting o moan, kanang wailing, kanang nagbangutan ba sa kasakit, sa kapait. Abi ni mga Kristiyano, kung wa sila kabalo, wala hinungdan, baliwala lang nila nga mga matay, appointed ang taman, wa sila kabalo, ang pulong sa Ginoo nagtudlo, nga ikaw dapat groaning. Mangayo ka sa Ginoo ba, nga aron dili ka madunot, mabitaw na ang Ginoo nag-prepare of adlaw, twinkling of an eye lang, aron ka ng pagka madunot, ilisa nagdili madunot. Why naibawa na? Because that is mystery. Mo nakita karon naibaw na ta. Mo na nga anong ni Anita Dre, o nga anong Anita Dre, kay di ta gusto mga matay. Ay once mga matay ta, ang gibutang sa Bible, heaven and earth is a witness, ingon pa ni Moses. Life and death. Ang life is a blessing. Death is a curse. Usbon pa din nato na. Ang tanan na isulat dili. Ingon ni Jesus Christ, bisan pa ang death or come. Nga wala ingon nga, dili na may tabo. Tanan may tabo yun. Kanang gikamang, giperyodan. Munang gingon sa Revelation. Kinsa katoy magakuha nining mo sa kapulong. Bahin sa nasulat nining libro. Pagkakuhaan siya bahin nga to sa langit, unta siya giluwas, unta siya giilan, gipaila sa Ginoo nga siya nangalagad. Pero kay unsaon taman, gikuha man niya itong isa ka versikulo, kapulong. Mo nang pagabot sa panahon, wala po nang iyahang crown. Mo nang giingon sa James chapter 2 verse 10, kung natuman nimo tanan, nakalapas ka gisaw, say tawag tayo mo. Ako, kung makalapas na ko gisa ini, malinapaso na ko. Mo na yung giingon dili ang groan. To utter a deep moan in that indicative a pain, grief, or annoyance. Namatod pa niya, to make a harsh sound, to utter or express with groaning. Kanang nagsinggit ba sa Ginoo ba? Niyang sa may pagsinggit, kaya makakibaw nga kay ikaw malata ra. Muingon man lang, tanang tao, mga matay man yun. Pero wala kabaw nga nung mga matay ta. Kaya gipredict naman na mga laos ta, sama mga ito sa dahon, sa bulak, nga mawala ng dayon. So therefore, nga nung nangalagad ta sa Ginoo, because of the corruption, kay mga wala rata. Sa verse 26, ingon pa sa Roma chapter 8 verse 26, likewise, the Spirit also help it our infirmities. For we know not what we should pray
for us we ought, but the Spirit itself maketh intercession for the saints according to the will of God. Sa tinuod lang, ang tao di ka ba muampo? Ingon pa ni Apostol Pablo. Ingon ang Espiritu. Pero ang Espiritu, mutabang na nato. Kaya ka ng Espiritu, mao ka na ang nag-intercession. Intercede ba? Mao na yung nagsigig hangyo-hangyo. Sama ni Jesus karon na siya sa right hand of God. Abi ni mo sa iyang gibuhat dito, nag-intercede sa atong amahan nga kita katong tanan mga promise ug kanang covenant niya nga gisulat dinhi. Matinuod jud na sa ato nga nahadlok ug nangalagad ta sa Ginoo. Nga diin ang Ginoo nagabantay kanato, mao gyud na nga ang giingon ni Jesus Christ ngadto kay si Jesus Christ nag-intercede man sa amahan, nagahangyo nga kita panalanginan tungod kay kita nituo ta sa pulong sa Ginoo. Nituo ta sa pulong ni Jesus Christ. Wala yang gingon likewise the Spirit also helpeth our infirmities sa atong mga kapaitan. Kanang Spirit pagbati na kanang pagbati kanang gitawag og Holy Spirit pulong na sa Ginoo nga atong bation. Kung naa kay pagbati dili pulong sa Ginoo, dili na Holy Spirit. Kung imong pagbati alang na sa imong unod, mo nang giingon natural spirit. Pero kung imong pagbati ang kalagot kasuko kapungot, mo nang giingon evil spirit na. Unya ang Holy Spirit mo nang pulong sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga bation nato ang pulong sa Ginoo aron ang Holy Spirit mo lead nato. Mao kana ang mutabang nato, help it our infirmities kanang mga kapaitan nato. Nga naman, for we know, kamo, naibaw ba mo? Pasig mingon lang mo, magsigi kong ampo, mauna ni. Matad pa niya, ingon ni Apostol Pablo, for we know not what we should pray. For us, we ought, nga kanang ato ang giyong gusto. Wa man ta masayod sa atong gusto yun. Kanang mga gipanghangyo nato sa Ginoo, wa ta may bawa nang, so may inyong gyangyo sa Ginoo, be. Mo itong versikulo ninyo sa Matthew, baba mo kay balo atong Matthew, sa 33, o gisugdan ninyo, naminaw lang ko. Nga ang amahan, nasayod na sa tanan, kung sa inyo, sininaong kaunon. Ngunya, dili na ta mangayog, nunana, mga sinina, mga pagkaon, mga trabaho, mga butang, sa matong pangayon, kanang righteousness and kingdom of God. Nga naata sa kingdom of God. Aron proteksyonan ta niya. Mao na nga, and all these things shall be added unto us. Kaya nga naman, ang Espiritu, mutabang nato na sa atong kapait. Nga matad pa niya, kay di maguta kay balon mo ampo. But the Spirit itself make it intercession. Maugyo na ang Espiritu mo na nag-intercede sa ato. Kanunay ba? Mauni ang buhata lagi, mauni. Aron ang kanang mga pangayoon mo sa Ginoo ihatag na. Wanang niingon si Jesus Christ sa John 15:7, if you abide in me, my words abide in you, you shall ask what you will, it shall be done. Wana ang intercession sa Espiritu Santo for the saints according to the will of God. Sumala na sa kabubuton sa Ginoo kanang naisulat yun dili. Sa tinuod lang ang tao giingnan ni Apostol Pablo nga dili na siya kabaw mo ampo. Kaya nga naman, ang gipang-ampo, alang naman silang kagalingon. Muna yung sa gingon ni Santiago sa chapter 4. Nagapangayo apan wa nagpakadawat. Kaya nga naman, ang ilang pagpangayo, alang raman silang kagalingon. Muna, ayaw mo pangayo sa alang sa itong kagalingon. Pangayoon na to, kanang atong pagpangalagad, kung unsa gayud niya ang atong pagpangalagad, mo na muingon ko ninyo nganong niya matadri, nganong gilukat man ang tao sa Ginoo aron mahimong tao siya mahimo natong Dios. Tungod kay mao kana ayang groaning, mao na paminawon sa Ginoo kanang nagkinahanglan ba? Abi no sa tinuod lang kung basahon nimo pulong sa Ginoo, ang Ginoo is for the poor. For the poor na siya ba? Para sa mga pobre, dili na sa mga dato. Klaro kayo, dili na sa mga dato. Nga naman, sa pamay kikinanglan nila sa Ginoo, kanang dato, nga naanam na tanan.
Mo bitan ang ningon dito sa Old Testament, gituyo ka nga mahimo kang pobre aron makaila ka sa Ginoo. Nakaila ba ka sa Ginoo? Unya ningon si Apostol Pablo, niani ang Ginoo para sa mga pobre, dili sa mga dato. Sa tinuod lang muna ayaw igsapayan kung pobre ka. Kay bulahan ka itong mga kabus. Diha sa pagbati sa Espiritu ba, kanang poor in the Spirit, ang mga pobre nga na sa pagbati sa Ginoo, bulahan, yun na sila bulahan. Di na sila maalaot. Munang bahalag pobre ka, basta na ka sa Ginoo, bulahan ka. Mo ito na importante nga doon natin knowledge. Mo na yung gingon din ang Espiritu help us o help it our infirmities. Kaya nga naman, putudlo man po din pulong sa Ginoo kung naatay kapaitan, kalisdangan. Mo nang ningon si Apostol Pablo diya sa infirmities, malig-on ninon siya kay nga naman muampo man siya sa Ginoo. Kay nitabang man ang Ginoo, mo bitan na ninitag na atong hisgutan ngano man gyud nga ni anhita diri. Sa tinuod lang sila gid luwas sa Ginoo kay nadunggan sa Ginoo ang ilang groaning ug unsa iyang gingon diri sa verse 2. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Girespetuhan sa Ginoo ang ilang groaning. Kay tao gud sila sa Ginoo. O sa na kita respetuhan sa Ginoo ang ato ang pagpangayo sa Ginoo kung ang atong gipangayo life. Pero kung mingon lang ka appointed unto man once to die, mamatay yun ka. Kuno na daw, logic lang ba ka na? Isipa daw, nga nung si Kristo nagpakamatay, nga nung dili man nang dili na siya magpakamatay. Kay mga matay mangyuta. Gilukat ganita sa sala, kay ang bayad sa sala mamatay. Mo na nga gi-deliver daw ang mga tao nila kay nga naman. Ana sa bandage kita, napunta sa bandage sa corruption nga madunot ra ang tao. Mo na nga ni ata dinhi aron makabaton ta ining spiritual building. Kanang espirituhanon, naigingon ni Apostol Pablo, we are the field of God and the building of God. O, kita ang sawang o hawanan, field ba? O kita ang building diya sa Ginoo nga diin mutukod ang Ginoo sa tuwa aron mahimot ang spiritual house. Kay kaniadto manggod ang Ginoo natuban nila nya kay di man maminaw awa na lang sa tinuod lang giwala naman ako na ninyo nga ang Ginoo gayod ang tuyo niya maghari siya diri sa kalibutan, pero wala sila nito. Wala si David last giingnan niya David nga siya gayod ang maghari diri, wala gipabuhat siya og Jerusalem unya mao nang giingon nga si Solomon lang mubuhat aron nagpadayon ang paghari unya nawala man niabot ang hinuon ang captivity nila dito sa Babylonia. Pero nag-promise ng Japon nga pinaagi ni Daniel nga adunay damgo ni King Nebuchadnezzar nga adunay usa ka bato nga dili kinat og kamot ba, dili binuhat og kamot nga diin mo ito ni bungkag sa monumento ni King Nebuchadnezzar nga diin buot pasabot niya itong monumento mga hari turis kalibutan. Kadin dunay sa kabato mo bungkag ato ambot pasabot ni David nga adunay panahon nga time nga din adunay bato nga muhari dis kalibutan mao na nga giingon sa Bible si Jesus Christ because katong bato nga gikan sa mountain nga niligid ngadto sa monumento ni King Nebuchadnezzar sa iyang damgo mao kadto ang bato nga mao si Kristo mo na nga si Jesus Christ is the rock nga mutukod jud sa kingdom diri. Ipakita niya sa tao nga ang Ginoo tinuod. Dili lang ganang paminawon lang, dili lang kay ingon nahibaw lang ta, kung dili ang Ginoo gyud sa tinuod lang muhari siya. Ingon pa ni Daniel, mao na yang game in the last days pero magbantay lang ta. Kaya nga naman, mahimong abomination ang pagpangalagad sa Ginoo. O bito nang nagbantay yung ko si Ginoo Lord. Imo ang gini nga dili ni mahimong abomination ang pagpangalagad. Kaya nga naman, napraktisay naman na, tanan kasimbahanan, mahimong abomination. Mabata na hitak na itong hisgutan karon nga nung giridim ang tao sa Ginoo.
tungod sa ilang gitawag kong groaning. Kita pod ganong nangalagad mata sa Ginoo. Ang 2 Corinthians, ibalik nato ni aron makasabot jud mo. Karon maningkamot jud mo. Aron di na ko paninglon nganong niani mo diri. Nga aron mahibaw mo nganong niani mo diri. Aron mahibaw ninyo nga importante di ang pag-ani dinhi. Ang mga tao ni ato sa simbahan because nakaibaw na sila about ilang kamatayon. Mao nang gingon ni Solomon nga only the living have hope. O bitaw nang muinter ta sa mga buhi kay maura na ipaglaom ha sa Ginoo. Although ningon siya Apostol Pablo, faith, hope, and love, but the greatest is love. Makabaton ka hope kung na kay faith ug na kay love, pero ang labaw ana love jud kay useless ang tanan. Kung wa kay love mo bitaw na ang hope sa tuang kinabuhi. Kay ang tuyog yun sa Ginoo diri ingon pa ni Isaiah, ang purpose sa Ginoo is to give hope and the future. Natagatag paglaom og kaugmaon kanang liberty. Una yang gingon diri sa 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Although gibalik-balik na ko ni pero aron masabtan ninyo ni. For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, kung sabot pasabot ini kini ato ang earthly house ba, kini balay na to, balay sa atong kalag, maong lawas, gani ningon si Job, nawiri na ang kalag ni ini iyang life. Kaya nga naman, ang pagbati sa iyang life, ang life, patay na kung wala spirit, unyang espiritu, ang iyang pagbati, puro na lang kalibutanon. Unod nun. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, nga kining earthly house nato, of this tabernacle, kining ato ang tabernakulo were dissolved, mga wala rani, mga tunaw rani, we have a building of God. Aduna tay building sa Ginoo where this nga matod pa niya, and a house not made with hand, eternal in the heaven. O kanang balay nga dili binuhat og kamot ha, mo nang walay katapusan dito sa sa langit. Anong mga ta dito sa walay katapusan, mao na ang ato ang gipaabot. Kay ngano man kining ato ang earthly house, ang tabernacle, matunaw ra man gud ni. So matod pa niya sa verse 2. For in this we groan. Mao ni ang ato ang tuyo gyud. Mao na inungdan nangalagat ta, nagsimba ta kay mao kaniya ang ato ang gigroan. Mao ni atong pangayoon gyud sa Ginoo. Dili ta ingon appointed unto man once to die. Gusto lang kaday mamatay. Kaya nung ba ka nga giingon niya dito sa ulahing adlaw, atong una pang mga panahon, death is a curse. So, wala nimo, irison pa na nimo pulungan na, nga nasulat man na. Lapaso na to na, mali na pason ta sa tanan. Kung unsay nasulat dinhi, pag-ingon sa pulong sa Ginoo, gani iyang gingon na heaven and earth is a witness that the Lord said, life and death, life is blessing, death is a curse. Yung mingon nagapong ka appointed to man once to die, curse na ka. Nangalagad bitaw ta sa Ginoo aron dili ta mahimong appointed. Nangalagad ta sa Ginoo aron mahimo tang predestined. Kwanta ba maadto ta diya iya kang gipili, gilukad aron padulong dito sa iyaha. Dili padulong dito sa kamatayon. Muna ang gingon ni Jesus Christ, dunay duha ka dalan ba? That leadeth to life and leadeth to death. Ang leadeth to life is narrow. Ang leadeth to death is broad. Mo na hinungdan, dagay muuyo na nang gitawag og man wants to die, but after this the judgment. Wa ka kabalo ang after sa imong kamatayon judgment. Nabay reward ana, nabay salvation dia. Wala oy. Judgment is a decision of your life. Sa may decision sa imong life, nagbayad ka sa imong sala because death is mo nang giingon the wages of sin. Sa may the wages of sin is death. Ang bayad sa sala kamatayon. Kung ikaw namatay, nagbayad ka.
Imbis si Kristo naglukat nimo, nagbayad nimo ngadto sa cross, adili ikaw may gilukat niya. Di nga naman, because kay nagpakasala man ang gihapon, mao bitan na si Kristo ni ani dinhi, namatay siya, sama kuno siya, nga di nabanhaw, ikatulo ka adlaw, unya kanang mga tanan nagbautismo, ingon ana po daw nangamatay, unya nabanhaw. Unya sa diha na sila nabanhaw na, naana sila new life. Diya sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi aduna tay spiritual building. For in this we groan. Mao kani atong i-groan sa Ginoo ba ihangyo ba ihangyo. Dili lang kay ingon sige tag paminaw puno sa Ginoo, sige tag basa, sige tag awit. Wa day ta kabalo nga di natay mga problema sa atong kinabuhi. Wa ba mo kabalo nga ningon ang pulong sa Ginoo ang tao miserable. Ang tao is vanity. Kawang lang ang tao. Nga naman, mayo daw kawang nga madunot lang. Usaw ta matong kalag. Mao man kay pantuson dito sa Ginoo, panimatkan sa Ginoo, kapungtan sa Ginoo, silutan sa Ginoo sa walay katapusan. Anay mong kalag? Nagtuo ka sa imong pagpagkamatay, wa na na imong kalag. Giandam na sa Ginoo. Nakaplano na ni tanan. Mao na iyang gingon dinhi, for in this we groan. Mao ni ato ang paghangyo sa Ginoo, bangutan, earnestly desiring. Mao gani ato yung paningkamot nga kita nag-desire nga matod pa niya to be close upon with our house which is from heaven, nga kita masuutan ta anang balay nga nasa langit nga giandam sa Ginoo. House not made with hands, eternal in heaven. Una ang balay nato kadto sa langit eternal. Di mo gusto eternal? Di mo gusto masuutan mo? Mao na ang tuyo. Giingon niya Apostol Pablo nganong nangalagat ta sa Ginoo. Kinahanglan mag-groan ta, mangandoy gyud ta nga dili gyud ta mamatay. Yang sa ang tao gusto mamamatay. Wa kay pagtuo. Usara na yang gingon, it is appointed unto man wants to die. Samantalang dagan ang gingon sa Ginoo nga si Jesus Christ niya ni to give life. To give life. Kung sa nga life, matod pa ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24. Katong muto og maminaw siya. Matod pa niya, adunay kinabuhi nga walay katapusan ug ang iyang kinabuhi dili mo agi kamatayon, kun dili mo adto sa kinabuhi. Dili mo agi ba? Mo nang gingon mo tuo ba mo anak kay bisan kay si Lazaro giingnan si Maria ug si Marta. Klaro na kay to si Lazaro namatay. Giingnan ni Jesus Christ. Mutuo ba mo nga bisan siya patay mabuhi ug siya buhi dili mamatay, mutuo ba mo ana? Si mismo si Jesus Christ nagingon sa John 11. Kanang chapter 11 basahan na ninyo sa John. Full chapter. Wala ko kabalo sa verse na basta giingnan tanan mo nabasahan na ako nito ng mga pulong gamay na lay wala. Mo na iyang gingon dinhi kana ato ang pagpangalagad. Nag-groan ta nga kita mailisan ba dili ma-appointed mailisan niya ang atong lawas kay kining atong lawas we are in the bondage of corruption. Mo bitaw nang naay gingon in the twinkling of an eye. The corruption must be put into incorruption. The immortal must be put into the mortal must be put into immortal. Kani atong mortal body mawala. In the twinkling of an eye, ilisan nag-immortal. Mao na ang gingon ni Apostol Pablo nga nangalagat ta because o kanang masininaan tag dili madunot. Unahan matata sa verse 3. If so be that being clothed we shall not be found shame. Ingon nga kita masininaan na adi na ta makaplagan nga hubo. Pagabot sa Ginoo niya ikaw day wa na sininaan. Nga naman, wa man ka nangandoy. Gusto man nimo appointed unto man wants to die. Mabita nang gipanita dinhi because of kini atong lawas madunot pait kaayo ni magkasakit. Gusto mo magkasakit ug mamatay. Ang mga tao wa mo ginasultihan what is in the grave, wa mo ginagwali kung unsa nang grave, what is death, what is grave.
pangutana gani na so sa katao kan Jesus Christ sa diya nga mamatay ang tao asa naman padulong. Sa may gingon ni Jesus Christ, gisampol niya si Lazaro kang dato. Si Lazaro nasa bakal ni Abraham. Ang dato naa sa little hill. Di ba mong tuwa na? Si Jesus Christ na mismo nagsulti na. Ang tanan na amatay, kung dili siya iya sa Ginoo, na siya dito sa little Sheol. O katong niya sa Ginoo, tuwa kang Abraham, wapa niya itong langit. Kaya nga naman, muharip pa tadi within 1,000 years mo hindi mo sa Revelation. Aron dito makaplagan nga naked, if so be that being clothed. Ingon nga kita masininaan, mo na yung gingon, shall not be found naked. Verse 4, for we that are in His tabernacle, in this tabernacle, do groan. Ingon nga ni ata sa simbahan, hinahanglan mag-groan mo, mangandoy yun mo, maghilat yun mo diya sa Ginoo, nga dinisip pag yun, nga pait yun ng lawas, abin mo lang akong prayer, sa diya nga moabot ang mga pagsulay, mayroon kong Ginoo, mayroon kong matapos na yung tanan. Ano man? Abi niyo sa akong problema? Mga tao nga wala nga lagad sa Ginoo. Mga tao nga rito pagtuo bisan sa akong panimalay gani, makaingon gani ko. O nang gingon mas maayo pang matapos yung tanan pero naibaw na ko kung kanus ang matapos ni pero mo nang gingon Lord kagaya lang kog long suffering and patient. Nga mo matod pa niya for we know are in this tabernacle do groan being burdened not for we would be unclothed but clothed upon that mortality might be saved or might be swallowed up by life. Kanang mortality nato ba kining mortality kini pagkadunot lamyon ni uta sa kinabuhi pohon ini twinkling of an eye mayo untag isa ta ma dilisan mo nang mangandoy gyud ta earnestly desiring mao ni ato ang gi-desire gyud nganong nalanggit diri ambot kamo nag-desire ba mo o mutuo pud mo nang giwala appointed ang commandments to die may padinglan ta mga lagad sa Ginoo sa may tuyo na to sa Ginoo sa tinuod lang magilak man ganit ag mamatay nganuan ang kamatayon sakit kayo pait kayo na gusto di mo bitaw na nangalagad ta sa Ginoo aron tabangan ta mao ni atong being burden nangalagad ta sa Ginoo aduna tay kabugaton pagpangalagad sa Ginoo nga dili ta ma-unclothed. Ayaw gyud paning kamot nga kita. Dili masininaan mo nang nianit ta dinhi aron masininaan ta anang building gikan sa langit. House not made with hand, eternal life. Nga mabatunan gyud nato ng eternal life. Ayaw ko ina nga ikaw ni dawat sa Ginoo. Believe ka na have everlasting life. Wala oy wa kay everlasting pa. Kanang giingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe should not perish but have everlasting life. Wala pa kay everlasting. Nga naman, si Kristo ni ani aron pagtudlo usa sa tua. Ingon pa niya sa Lucas chapter 1 verse 77 man siguro na aron tudloan ta sa kahibalo unsaon nato pagpangayog pasaylo. Nya kung ikaw nito ulang, nya wa ka kabalo mga yung pasaylo. Mabita na akong gingon ka ng mga matay na gani. Nya unsaon man ako pagingon mag-ampam ko siya. Di kay wa man siya kabalo mo ampo, di man siya kabaw mo ampo. Wanang dili ta paminawon sa Ginoo bisag sultihan ako, nya kung sultihan ako, di man pud siya mutuo kay ngano man wa man siya naanad sa akong sulti kay wa man siya sa tuwa. O wala kamo naanad na mo sa akong istorya ninyo ang Ginoo tinuod. Dili ni bakat ang gipagsulti sa pulo sa Ginoo. Maninungdan nga din, madiretso na lang. Ako maluoy man ko. Kumanang makaingon ko, kumutuo pa lang mo. O bitan ang nayo sa kabutan nga ako na experience na. Dili lang kay sa ako Akong kauban pastor, gana akong close friend po na ko, gitawag na nag-close, kay nga naman. Pero gali lang di maminaw. Pero nga nakaingon gani ko nga ang Ginoo gayud nagpanalangin niya. Kay diha nga niabot ang panahon nga giatake siya gayud sa kasing-kasing. Na ako sa iyang atubangan, abi mo sa akong prayer sa Ginoo, ako may nagampo kay kabalo ko. Kung sa akong pagampo kay gisundog nako ang prayer ni Moses.
mahitungod kang Miriam, mahitungod sa mga katawan, nga naman, si Miriam gisilutan dahil sa Ginoo, ang mga katawan gisilutan sa Ginoo, sa gipray ni Moses, umoto kung gipray sa akong kauban. Mamatod pag ingon pa ni Moses, Ginoo kung wa man ka nahimuot na ako, ayaw siya patya, ayaw sila patya, ako may patya. Oto nga akong prayer sa iya, sa diyan nga niabot na sa ospital. Ginoo kung wa man ka nahimuot sa akong pagkapastor, ayaw lang itugot mamatay ni sa ako at tubangan. Dito sa layo, bahala na. Kaya nangalagad ko nimo, nagtuo ko niya, anak diya yung mga panghitabo. O bito to inungdan nga diyan ang Ginoo nagpanalangin sa iya, gitagadyo kinabuyaw karon baskog na siya. Sa tinuod lang ng lagom siya, nang itong niya nabugat, ako na siyang nasalo. Unang nakaingon ko ang tanan diya, atakihon, patay yun. Kung dili man mamatay, doon na yun siya. Sa tinuod lang, blessing kayo sa Ginoo kay ngano man. Gipam ko na siya. Pero giinan ako, giayo naman ka sa Ginoo, gihulbot dayon dito taliwala sa emergency. Unsay tawagan na kanang mga to dito mga tanang gipantabang sa kasing ang uban mga nurse nagpabayot pa tong mga tao kay gipang ang ilang kasing-kasing dayon lang ng Japon pero siya wag yun. Bisa gisuksukan na siya mga paraphernalia de siyang kuan. Pagkamata niya, nangutanan siya asa ko, naka sa ospital. Yung ano, wala siya kabalo. Moto, sultihan tamo ang Ginoo nga kung yalagaran. Kay before na naitabo, nagtrabaho mi sa El Rio, una mi ni adto dito sa amo yung amo. Wa patul na lunupad siya. Ginan ako siya daan nga, kay balo baka nga akong Dios nga gyalagaran buhi. Sige lagi ngon, oo. Hantod mi abot ang duha ka semana, nahitabo sa iya. Wala karon ako siyang gipaningin nga kabalo ba kang Diyos ang gyalagaran sige lang pero wag yun sila naning kamot. Nga naman di man kabalo. Ko bitaw na kamo karon makaibaw na mo sa hinungdan nganong para kung naabot man mga panghitabo sa inyo ha. So may i-pray ninyo sa Ginoo. Hinadayon ang Ginoo, Lord. Tagay ko panahon kay mga lagad yung ko nimo. O dapat mga lagad ka. Kay kabalo naman ka sa tanang pulong sa Ginoo. Kabalo nakaunsay buhaton nimo, ang problema dia bisag mo Lord mga lagad jud ko nimo, yawa ka kabalo sa akong pangalagad sa Ginoo. Di ginatubagon sa Ginoo. Mao bitaw na nga ang iyang giingon, una ang tubag kinahanglan ang pulong. Kabalo ba mo ana? Kung nagpabilin mo sa Ginoo, kung tinuod mo nagpabilin sa Ginoo, ang pulong nagpabilin ninyo. If ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Kung ang pulong, niya kung wakay pulong, buhi o ka sa Ginoo. Mao na ang ato ang groaning, nganong nakalagad ta, nganong nagsimba ta, di ta gusto anang appointed unto man once to die. Ayaw gyud kay nangalagad ka sa Ginoo kaysa ang Ginoo ni ani aron pagpakamatay alang nato siya ay nagbayad sa atong sala kay ang bayad sa sala is kamatayon. Mao na hinungdan mga tao giingnan na sa Ginoo appointed unto man once to die. Di gyapon ka mag-amping ana. Mao bitaw nang niingon to si Apostol Pablo nga paglakaw kamo circumspectly. Be careful ba? Maglakaw ta nga magbantay ta. Ang Exodus nagisgot ni siya og balay. Kanang house nga from heaven nga dili binuhat og kamot nga atong gigrow nga mauna atong pangayoon nga kini ato ang kinabuhi himuuning balay sa Dios. Kabaw bang wanang balay sa Dios? Spiritual na. Ang buot pasabot niya kanang espirituhanon nga balay sa Dios nga ang Ginoo kauban nimo. Kanang church building na. Kanang sanctuary ingon pa niya dinhi sa Exodus chapter 25 kaniadto ingon pa ni Moses. Giingnan si Moses sa Ginoo sa Exodus chapter 25 verse 8. And let them make me a sanctuary that I might dwell among them. Kung pabuhaton sila og sanctuary, ang Ginoo ilay kauban. Wanang giingnan si Moses, Moses ingna sila, buhatan ko nilag puloy anan aron makikuban ko nila. Tabaw mo sa nang puloy anan, sanctuary. Kanang sanctuary, puloy anan na. Wanang spiritual dwelling place of God. Kanang Zion, mao na ang the holy place of God. Kanang house, mao na ang
balay nga giandam sa Ginoo, building nga din ikaw masuotan. Although church ka, mo bitaw na akong gingon sa inyo, ang kanang sanctuary gipadayon na tabernacle, kanang Zion gipadayon na Jerusalem, kanang church gipadayon na house of God. Uy, anan na ba? Temple of God. Nga ang Ginoo diha na nimo, dili ingon nga ikaw gihimong church. Sama ni Peter, upon this rock I will build my church. Diya ka gisugod sa church sa Ginoo, kanang mga pulong sa Ginoo, mao na ang ato ang pundasyon, mao na atong basihanan ba, mao na atong hinungdan nganong nangalagad ta sa Ginoo, because of the foundation which is nga mao nang pulong sa Ginoo. Kunya ikaw wa kay pundasyon, nangalagad ka sa Ginoo, wa kay pundasyon. Unsa may pundasyon nimo? Nganong nangalagad man ka sa Ginoo? Kay balo ba ka unsay pundasyon nga ang tanang mga tao nangalagad sa Ginoo do grown? Magmulo na sila sa Ginoo nga unta mailisan mo. Ang pingin na inyo kagalingan, ayaw mo pagpasaya-saya nga di ikaw nagtuo ba mo ka ng kaluwasan. Mabitaw na ang dalang padung sa kinabuhi is narrow. Sa uban Bible is difficult. Is the way that leaded to life. Sana nga version ng anong giingon dito, nabasahan ako na. Mabitaw na tanang version sa Bible, ako nang nabasahan. Unang nakaingong ko, mas maayog yung King James. Unang ngadto ko sa Philippine Society. Antod sa Gideon, antod sa New King James. Ang Gideon sa New King James, parihara na sila mga pulong. Pagka-explicar. Pero kining King James Version, dili na ko. Atong una, di makumudawat ining King James Version. Katog yung New King James ako. Manang pasalamat ko nga gidad-an ko King James Version nga dili unta ko mudawat ini, pero sa pagbasa nako kay nungutana man gyud ko unsa di kanang accurate ba nga pulong gyud sa Ginoo ba. Ako nag-studyhan unsa man gyud Ginoo ning tinuod nga pulong kay kini ning usla binuhat ra dik tawo. Mana ni ang King James is dulduol man gud ni sa interpretation sa mga Hebrew. Wala makita po nimo dinhi nga kuyaw kay ni mga pulongan ni dili ni masulti tao. Ginoo ray makahimo ini naga-promise tanan mga promises. Dili ni mahimog tao, gani ang tao gani gihukman ini. Wala yang gingon una, pabuhatan siya sanctuary aron makikuban. Atong unang panahon, pero ngano man wala nila nakauban ang Ginoo. Kung atong unang panahon daw punong kauban ang Ginoo sa walay katapusan, ingon pa ni sa mga hari dili na daw o sa mga propeta sa hari nga matod pa niya kung atong una nga ang Ginoo makikuban ninyo sa walay katapusan, dili na karon. Kung ang mutahod sa Ginoo mao na ang tahoron sa Ginoo, ang wila sa Ginoo mao nang ilong sa Ginoo. Mao na kanang sanctuary Zion o ang house that is spiritual ha. Mao bitaw na nga kita kinahanglan mahimong balay sa Dios. Kanang balay ba nga dili binuhat og tao nga din mao kana tong groaning nga maklot ta ba maklot dili ta ma-unclot kanang house that not made by hands, by the hands or with the hands, kanang sa tao, kanang eternal in heaven. Mo na ang ato ang gi-groan, dili lang kay gi-groan, earnestly desiring pagyod. Mo na gingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 2. For in this we groan, earnestly desiring up to be clothed upon with our house, which is from heaven. Mao na itong pangandoy nga unta, Ginoo. Mailisan ni. Kinsa may muilis na ito ang madunot kay naama punta sa bandit sa pagkadunot. Ang Samuel, sa 2 Samuel, chapter 7. Mag-isgutan ning balay kung unsa ginang balay nga atong gipaabot diri. Ang gisulti ni Apostol Pablo ihatag na sa Ginoo diri. Nga kita makabaton ta og kanang house from heaven nga mahimutang balay nga dili nang binuhat lag tao kini kun dili ang Ginoo mo'y nagbuhat ana.
Kanang gingon niya, upon this rock I will build my church. Sa kang Peter na. Ingon pa niya din sa Samuel chapter 7, 2 Samuel. Verse 1 to 6. And it came to pass, when the king sat in his house, and the Lord had given him rest round about from all his enemies. Si King David niya, verse 2, that the king said unto Nathan, the prophet, si Nathan, mao ni ang propeta, ingon pa ang king, see now, tanawa karon, I dwell in the house of cedar. Ako nagpuyo sa balay nga kahoy nga cedar. But the ark of God dwelleth within curtains. Abot pasabot ni Haring David. Nga ang matod pa niya, ang arka sa Ginoo nagpuyo lang diya sa kurtina, kaya ang tabernakulo atong una kurtina ra may gipabumbong. Pero why manulod diya, ang pari lang. Unya dalo na nila bisan asa sila moadto dito lang sila magtukod og tabernacle. Muna ang meaning sa tabernacle is portable. Muna ibot pasabot portable na siya. Ingon pa sa dictionary. And Nathan said to the king, go. Patod pa si Nathan. Do all that is in thine heart, for the Lord is with thee. Kamatod pa ni propeta Nathan. Padayon. Buhata ang tanan nga naa sa imong kasing-kasing kay ang Ginoo naa nato. Mana sa verse 4, and it come to pass that night that the word of the Lord came to Nathan saying, unya niabot ang panahon sa kagabion ug ang pulong sa Ginoo ni adto kang Nathan, gisultihan si Nathan ang propeta ni David nga diin nag-ingon sa verse 5, go and tell my servant David. Nga matod pa niya, thus it the Lord, shall thou build me an house for me to dwell in. Namatod pa ni Nathan nga giingnan siya sa Ginoo, ingna dito ang akong alagad nga si David. Nga matod pa niya, di ba day nimo buhatan ang Ginoo balay nga aron mo puyo ang Ginoo? Matod pa niya sa verse 6, whereas I have not dwelt in any house since the time that I brought up the children of Israel out of Egypt, even to this day, but have walked in the tent and in the tabernacle. Mao bitaw na yung gingon ng Ginoo. Nagsulti po siya iyang bahin ba? Ang David, si David sa diha nga diin nakabunto, unatanan mga nasod, wala na yung musukol niya, mao nang nakapahulay siya, mao nang nagtukod siya og simba na akan ang balay niya. Unya abi nimo ang iyang balay kitay nagtukod laing nasod, gitagaan siya og mga kahoy nga sidar. Girigaluon siya mo tong gitukod niya, mo tong pagpuyo ni David, ningon siya sa kanang tanawa ragot. Ako nagpuyo ko ining sidar. Gwapong mga kahoy. Pero kanang arka natong gidala-dala nga diin, bisan asa ta moadto kay mo ni hinungdan mo daog ta, naalang gyapon sa kurtina. Mo to nga ningon tong iyang propeta. Kung unsay na kuan sa imong kasing buhatan na mo to pagtulog niya, si Nathan natulog pagkagabi ang Ginoo nagsulti kang Nathan. Ingnan na si David ang akong servant. Dili ba ko niya buhatan ko og balay? Kay sukad pagyud nga diin gipagawas ko ng mga Israelite gikan sa Ehipto. Wala gyud ko nakapuyo og balay sama anak. Luya po ng Ginoo no. Mosad na sa ato spiritually. Nakapuyo bang Ginoo sa imong sukad? Sa imo pagka-Kristohanon, sa pagdawat nimo, naabag yun ang Ginoo nag-lead nimo. O matag Domingo lang. O nagnakapalandong ba ka sa Ginoo? Mo bitaw nang ningon sa Apostol Pablo na ipulong giingon. Namatod pa niya, papuy-an ninyo ang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo sa inyong kasing-kasing. Kanang nga madagayaon gayon. Na naagit siya kasing-kasing. Mao bitaw na ningon si David na pulong gingon, thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Muna kung ang tao gani nagtago gani pulong sa Ginoo sa kasing-kasing, muna gingon di gyud ka kasala. Pero kung wa kay pulong panahon ng Domingo, makasala ka gyud dito. Mao bitaw na kung mugawas ka dili,
Nya ang pulong sa Ginoo mong bation nga ikaw mobitan akong gingon kung unsay imo ang kinabuhi diri. Unsa maka Kristohanon ka nga engineer? Muna ang pagka-Kristohanon nimo. Kay kung iiwit na nimong Kristohanon nga engineer, gamiton nimong engineer una ang Kristohanon nimo, mo yung makasala ka. Una ang Kristohanon, ako Kristohanon nga engineer, di gyud ko manikas. Ako, mga trabahante lang ko, pero Kristohanon ko, dili gyud ko magbinuang. Manang hunaw-hunaw nato daan ang ato ang pagka-Kristohanon diha sa Ginoo, dili nang ato ang posisyon di kalibutan. Kay ngano man tao man ta sa Dios, di ba? Unsa man ang tao sa Ginoo, unsa may buhaton na if my people shall call by my name, shall humble themselves and pray, and turn from their wicked ways. Gawas mo sa mga daotang mga buhat, and